Mauni ang mga rason, mga kadyanmak, nga nung hangtod karon nagaduha-duha si Floyd Mayweather Jr. nga subling makigsangka kay Senator Manny Pacquiao. Bisan pa man kaniadto, before pa tong 2015 nga fight sa Duruha, dugay kaayo nahitabo ang usa ka negosasyon bag-o na tigayon ang away. Natuman man ang ginapangandoy sa kadaghanan nga mga boxing fans nga panagtagbo sa duha ka mga boksingero, pero daghan gyapon ang mga wala na kontento gumikan kay dili 100% nga nakigsangka si Senador Manny Pacquiao niya ng tungura ngadto kay Floyd Mayweather Jr. Kay baluan nga nagka-issue ang abaga o ang rotator cuff niining si Senador Manny Pacquiao, mao nga dili 100% ang performance nga ginapakita o napakita niini sa mga boxing fans nga lahi ang gina-expect nga resulta sa ilahang panagsangka niining si Floyd Mayweather Jr. Human sa 2015 nahimong bugnaw ang rematch tali sa duha gumikan kay sa unsa man nga mga paningkamot sa mga boxing fans o ingon man mga boxing promoters nga dunay mahitabo nga Pacquiao Mayweather 2, pero nagalikay-likay kining si Floyd Mayweather. Apan niining ulahi, human nga na-issue nga dunay problema sa kwarta si Floyd Mayweather Jr. daw sa wala na siya'y kalikayan kung dili ang muduol kay Pacquiao para sa rematch aron nga makabawi kini financially. Dili pa lamang dugay na baniog nga ang gym ni Floyd Mayweather Jr. na baligya pagani o naadto ngadto kay Senador Manny Pacquiao. Atong tan-awon ang mga nagapungasi nga kinumo nga daw sa nagaalanganin si Floyd Mayweather Jr. Mga boxing fans, ato na lang paaboton ang September 19 ang Pacquiao Mayweather 2. Dagang salamat, please follow and share para makabot sa sauban.